Kanhi konsehal sa syudad sa Sugbo misang at og petisyon nga mopakunhod sa plitihan sa PUJ. Si Daryl Anunciado sa report. Usa ka petisyon ang gidusok karon ni kanhi Cebu City Councilor Agustus P. Jr. nga mopaubos sa plitihan sa mga jeep. Ubos sa petisyon nga gisangat ni Pen adtong Nobyembre 21 mao ang pagpaubos sa minimum fare rate gikan sa 7.50 pesos ngadto sa 7 pesos. Sigon ni Pen nga iyang gisangat ang maong petisyon tungod kay mao ra gihapon ang plitihan sukad 2012 bisan pa man nga niubos na ang presyo sa krudo. Si Benjamin Ryan Yu, chairman sa Cebu Integrated Transport Services Cooperative, Consintrasco, nibutyag nga walay problema ang iyang grupo sa maong fare reduction. Si acting LTFRB Central Visayas Director Ray Elnar niingon nga iyang i-refer ang petisyon ni Pe ngadto kang hearing officer Attorney Edwin Antipuesto kinsa mo'y mag-set sa hearing sulod sa napo ka adlaw human imantala ang petisyon. Kini si Daryl Anunciado alang sa Sunstar Pilipinas.